Mayong gabi mga kaigsuonan, labi na sa atong mga kaigsuonan nga anaa sa tagsa-tagsa ninyo ka mga panimalay o akong panginaot nga nining taknaa karon ana kapwisto na mo og andam na mo sa inyong mga Biblia o baka notebook, ballpen alang sa atong pagpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo uban usab sa atong mga pagampo. Now, atong mahinduman ang atong gisgutan sa niaging Miyerkules sa atong midweek connection. Naghisgot ta mahitungod sa usa sa mga aspect sa atong Christian life nga dili lang kita gipanalanginan sa Ginoo sa daghang mga espirituhanong panalangin, anaya mga saad nga nagliig-on kanato apan di nato malikay, di nato malimod ang kamatuoran nga engage usab kita sa kanang gitawag nato og spiritual warfare or espirituhanong pakigubat. O nining atong espirituhanong pakigubat atong nasabtan nga ang atong primary nga kaaway mao si Satanas. O apil na usab ni ana ang kalibutan, ang sistema sa kalibutan, o apil na usab ni ana ang atong masal-anon nga kinaiya nga atong napanunod gumikan sa sala sa una natong mga ginikanan. Atong nahisgutan sa niagi natong pagtuon nga ang atong kaaway nga mao si Satanas giulagway sa Biblia ingon nga kaaway sa Dios. Ang tanan niyang mga plano, ang tanan niyang hunahuna, ang tanan niyang pagabuhaton kanunay kontra gayod sa plano nga manindot kaayong plano gikan sa Ginoo alang kanato og sa tibuok kalibutan. Og usab gitawag siya og accuser diha sa pulong sa Ginoo sa Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 7 ngadto sa 10. Og si Satanas kanunay siya nga maghisgot mahitungod sa atong kapakyasan, mahitungod sa atong mga kasalanan o mao kana ang yang dad-on ngadto sa Dios ingon nga sumbong. O lain pa dinhi atong makita ang si Satanas usa ka maninintal nga ang iyang trabaho gyud mao ang agni sa tao labi dili na to dili exempted ani ang mga Kristohanon nga kanunay taniyang i-entice aron makahimo og sala batok sa Dios. Og nasayod na kita nga kun makasala kita aduna na siya seryoso kayo nga consequences sa atong relasyon sa Ginoo. Og dili lang sa atong relasyon ngadto sa Ginoo, sa atong isig katawo ug sa ato usab nga personal nga kinabuhi. Gitawag usab siya murderer. Nagpasabot nga ang iyang paagi sa pag-destroy kanato pinaagi sa lipot. Sa daghang mga panahon makaamgo na lang ta nga nahimo na di eta nga biktima niya. O dili lang kay siya murderer, gining murderer mupatay mo gyud no? O mao kana ang diha sa John chapter 10 verse 10 nga kawatan siya, destroyer siya og usab murderer. O ato sang makita nga siya bakakon o siya ang amahan sa tanang mga bakak. O diha kaniya wala gyoy kanang kamatuoran. Mao nga kitang mga Kristohanon magbantay gyud ta nga dili gyud ta maminaw, dili gyud dili gyud kita magpadani sa mga bakak ni Satanas. Og aduna sa mga hulagway dinhi may tungod kaniya, gihulagway siya sama sa usa ka layon og kini naghatag natog ideya nga usa siya ka mapintas nga kaaway. Og lain pa gihulagway hulagway siya ingon nga bitin nga malimbongon. Og lain pa gitawag siya og Dios nining kalibutana. Mo hinungdan nga kasagaran sa mga tao sa kalibutan ang ilang pagkinabuhi imbis uyon sa Dios, uyon ngadto sa ilang
amahan nga mao si Satanas, nga mao ang nagkontrolar sa sistema sa kalibutan niining kapanahunan. O tungod kay dili man gyud basta-basta ang atong kaaway, si Apostol Pablo nagadasig siya ngadto sa mga Kristohanon sa Episo. O kining maong mensahe ni Apostol Pablo ngadto sa taga Episo, dili lang ni kay para ra kanila kundi mensahe usab kini para kanato. Nag-ingon diri, "Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might." Unsa giingon ni Apostol Pablo, kinahanglan kitang magmalig-on. Na pangutana, asa man nato makaplagi ang atong kalig-on nga atong gikinahanglan aron kita magmadaugon batok sa atong kaaway nga mao si Satanas. Ang atong kalig-on mga igsoon sumala ni nga bersikulo, diha sa Ginoo ug diha sa iyang gahom. Mao nga sa atong espiritual nga pagpakigubat, dili ta mo atubang sa atong kaaway, sa atong kaugalingong kusog o sa atong kaugalingong gahom, kundili pinaagi sa gahom sa Ginoo nga nagalihok diha kanato. Unya na instruction dire sa verse 11, sa atong pagpakig-away, pagpakig-gubat ni Satanas, adunay instruction si Apostol Pablo sa bersikulo 11 nagaingon, "Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil." Unsa iyang giingon dire? Isulob ang tibuok nga armadura nga gihatag sa Ginoo aron kita makabarog sa mga pamaagi, sa mga lingla ni Satanas. Unya nagpadayon sa Apostol Pablo diri sa bersikulo 12, hatag siyang rason ngano nga kinahanglan gyud nato isulob ang tibuok nga armadura or hinagiban o panalipod nga gihatag sa Ginoo alang kanato. Unsa hinungdan bersikulo 12, "For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against the spiritual host of wickedness in the heavenly places." And then in verse 13, giusab ni Pablo hatag ang mong instruction, ingon dire, "Therefore," sa Cebuano ni busa, "take up the whole armor." Dili kay part lang, kundi whole armor gyud. Tanan gyud katong isgutan nato karon nga equipments nga makatabang nato nga magmadaogon, kinahanglan tanan gyud atong isulob. And then unsay resulta na, "that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand." Mga karong gabi atong hisgutan kining equipments, kining mga armor na ang unang bahin enemy, karon atong tan-awon ang mga equipments or mga gamit, mga sangkap diin kinahanglan atong gamiton alang niining espirituhanong pagpakigubat. Ang unang nga gisgutan ni Apostol Pablo makita nato sa verse 14. Ingon dire, "Stand therefore, having girded your waist with the truth." Okay? And then, "having put on the breastplate of righteousness." So, kining sa bersikulo 14, dunay duha ka sangkap ani nga gisgutan ni Pablo nga kinahanglan atong isulob. Ang una is girdle of truth. Bakos. Unsa ang bakos dire? Ang agihulagway dire, ang bakos mao ang kamatuoran. Now, ato makita nga kung si Satanas bakakon siya, ang makapildi niya mao gyud ang kamatuoran. Nay mga panahon nga nakaadto ko kog korte. Unya, akong naobserbahan nga sa proseso sa investigasyon, ang matag kampo, nagpamatuod sila, doon na sila mga pagpamatuod sa ang usa paglaban, ang usa pod katong prosecutor.
So atong makita nga sa dagan sa investigasyon ang mudaog yun mao ang kamatuoran. Mao na nga kita bisan sa mga husay-husay ako maobserbahan nga ang nagsultig tinuod mao gyoy magmadaogon. So atong makita dire unsa ka importante ang kamatuoran. Ang kamatuoran maoy mopilde sa mga bakak ni Satanas. Sa Juan 8:44 ato man tong nakita, atong mabasa man dinha nga si Satanas mao ang amahan sa tanang mga bakakon. Sukad pa sa sinugdanan. Okay? And then kining bakos mao na siya nagunit sa ubang mga armor. Nagpasabot nga kining kamatuoran importante kaayo ni nga kabahin sa kinabuhi sa usa ka magtotoo. Now, a man of integrity with a clear conscience can face the enemy without fear. The girdle also held the sword. Unless we practice the truth, we cannot use the word of God. Now, once as he gets into the life of a believer, everything begins to fall apart. Sa diha nga ang usa ka Kristohanon dili na gani magkinabuhi diha sa kamatuoran ug dili na siya moabide sa kamatuoran, magsugod din dinha kamaot, kadaot, kabungkag ang iyang kinabuhi. Ug mao kanay nahitabo ni kanumdumta ni Haring David. Sa diha nga wa na siya magkinabuhi des kamatuoran, sa diha nga nagkinabuhi siya diha sa pagpamakak, ang iyang kinabuhi nadaot. O gani si David nawala diha kaniya ang kalipay alang sa iyang kaluwasan. Ang sunod dire mao gyapong bersikulo 14 naghigisgutan dinhi ang breastplate of righteousness. Kining breastplate of righteousness mao kini ang sangkap nga gamiton sa sundalo aron sa pagprotektar, pagsalipod sa iyang dughan gikan sa mga hinagiban sa iyang kaaway. Now, kining breastplate sa usa ka sundalo, ang gamit ani is metal or chains. Unya covered giputos niya siya muputos niya sa lawas gikan sa liog ngari sa hawak. So imong ma-imagine nga sa gubat kun maigo ang iyang dughan, dili madutlan ang iyang dili siya masamad gumikan sa kanang breastplate nga nagasalipod niya. Now unsa may simbolo ani nga breastplate matod pa ni Apostol Pablo. Kining breastplate nag-symbolize na siya mahitungod sa pagkamatarong. Now duha ka pagkamatarong atong matan-aw dire. Ang pagkamatarong ni Kristo gitawag natog possessional righteousness o doon na po gitawag nato og practical righteousness. Diin ato yung ikinabuhi ang pagkamatarong as part sa atong sanctification. So, kung atong tan-awon dinhi sa Ephesians chapter 5 verse 21 nagaingon nga ang pagkamatarong ni Kristo nasulob diha nato, or ang pagkamatarong ni Kristo is imputed dinha kanato. So ato lang tong tan-awon tong 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Ingon dire, for he made him who knew him no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. So ato makita nga dinhi ining 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Gisgutan nga ang atong sala
ang atong mga sala were imputed dito sa Ginoo. Okay, gikarga nga to sa Ginoo. Apan ang iyang pagkamatarong na imputed pod nga ni kanato or natong naangkon or nakarga nga ni nato. Sa pagkaagi, nga bisan tuod kita makasasala, apan gumikan sa pagkamatarong ni Kristo nga anaa ka nato ug mao kana ang pagtulunan sa kanang gitawag nato justification. Ang usa ka tawo taliwala sa iyang mga kasalanan, gihimo siyang matarong sa unsang paagi, gihimo siyang matarong pinaagi sa iyang pagtuo diha kang Kristo Jesus. Nga sa diha nga mutuo ang usa ka tawo diha kang Kristo Jesus, ang pagkamatarong ni Kristo iya usab nga maangkon or masulob. Mao nga usa kini ka dako kaayo nga sangkap, importante nga sangkap nga asa atong pagpakig atubang sa kaaway, naa natay advantage gumikan kay gihimo natang matarong diha kang Kristo. Ug kun si Satanas mo-accuse man, wala na siya mahimo, gumikan kay ang Dios man mismo maoy naghimo kanatong matarong. Ug sa laing bahin kanang gitawag natong practical righteousness, importante kayo na. Ug mao gani hinungdan daghan kay mga passage sa Bible nga nag-encourage gyud nato sa pagkinabuhing matarong. Ug gani si Apostol Pablo sulti siya dinis Episo nga kinahanglan atong hukason ang daan nga pagkatao ug atong isulob ang bag-o. Ug kinahanglan kita magkinabuhing balaan ingon nga ang Dios balaan man. So ang pagkamatarong gihulagway sama sa usa ka sa lipod, sa dughan ug sa likod. Nga kun adunay udyong nga moigo sa tong dughan dili kadot, ug doon naman sa likod di gapon kadot, gumikan kay dunay sangkap ang Ginoo nga mao ang pagkamatarong ni Kristo. Ug aron usab kita dili pod mahimong mabiktima sa kaaway, kinahanglan gyapon nato panganduyon, kinahanglan nato ipursu ang atong pagkinabuhing matarong. Unya sa bersikulo 15 na atong makita diri gisgutan ni Apostol Pablo ang lain na usab nga kanang sangkap. Bersikulo 15 nag-ingon diri, and having showed your faith with the preparation of the gospel of peace. Gisgutan dinhi nga aduna kunoy sapin, okay? Sandalyas. Now, atong makita nga ang mga sundalo kaniadto, ang ilang mga sandals, ang ilang mga sapatos, aduna na siya kanang gitawag sa in English og kanang hobnails. Parihabag mga spike, no, mga spike. Aron nga sa ilang pagpakig gubat, dili mo slide ang ilahang sapatos. O kung doon ay spike, makatabang nila nga makabarog yun sila nga malig-on sa ilang kaaway. Ingon ana ang importansya nining sandal or sapatos nga gihulagway sa gospel. No, ato makita unsa ka importante man ang gospel, unsa epekto niya na sa atong kinabuhi. Now, may gisgot ganita gospel, mao kana ang kamatayon, paglubong o pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Nga sa diha nga kita mutuo nga ang kamatayon o ang kamatayon, paglubong o pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo, mauna siya ang paagi sa Dios aron kita maluwas. O sa diha nga atong tuhan nga kanang maong sakripisyo, maugyo na ang bugtong sakripisyo nga makadala nato o makahugas sa tanan nato mga sala kung atong saligan si Kristo nga maoy atong manuluwas. Ang Roma Kapitulo 5, versikulo 1 nag-ingon, therefore,
having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. So, unsay giingon dire? Unsa ning sapin sa mayong balita? Naghisgot kini mahitungod sa kalinaw nga atong naangkon sa diha nga kita misalig sa atong Ginoong Hesukristo. So atong makita mga igsuon nga ang usa ka Kristohanon nga anaa kang Kristo, mo'y sa ka Kristohanon nga aduna nay kalinaw. Asa makaplagi ang iyang kalinaw? Dili sa simbahan, dili sa reliyon, dili sa iyang salapi, dili sa iyang bahandi, dili sa iyang mga koneksyon, kundi ang iyang kalinaw anaa lamang gayod kang Kristo. Mao hinungdan nga si Apostol Pablo nag-exhort gyud sa mga Kristohanon sa Pilipos nga kinahanglan dili gid sila mabalaka, no? Dili siya mabalaka. Dili siya ang mabalaka kung unsay mga butang nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. O gani si Apostol Pablo nang hinaot nga nagdasig nga kinahanglan ang kalinaw ni Kristo maggwardiya sa ilang tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Sa laing bahin, ang gospel dili lang kay ingon og naghatag nato kalinaw kundi aduna pa poy lain ana nga kanang kamatuoran nga atong makita. Nga dili lang kita nga nakadawat sa gospel og nakabaton og kalinaw kundi kita nga nakadawat ni ana ato sab nga responsibilidad. Ang pagdala sa maayong balita ngadto sa uban aron nga ang uban usab makabaton og kalinaw. Ato makita nga daghan kay mga tawo karon walay kalinaw. Okay? So sa unsang paagi sila makabaton og tinuod nga kalinaw sama sa atong nabatonan? Sa diha nga sila makadungog sa maayong balita. Nga si Kristo namatay gilubok ug nabanhaw alang sa ilang kaluwasan. Ug unsa man paghulagway diha sa pulong sa Ginoo ang mga tawo nga magkugi sa pagdala sa mayong balita, pagsangyaw ngadto sa uban. Si Propeta Isaias, nagsulti siya dire sa Isaias Kapitulo 52, versikulo 7. Nag-ingon, how beautiful upon the mountains are the feet of him who brings good news, who proclaims peace, who brings glad tidings of good things, who proclaims salvation, who says to Zion. So usa kini kapag pinungdom alang kanato sa usa ka dakong responsibility nga atong naangkon. Ingon ta naay panalangin atong nadawat, hinumduman nato nga for every blessing is a responsibility. Mao na nga magpasalamat kita sa Ginoo nga sa atong ministry karon adunay daghan kaayong mga tawo nga andam gyud maminaw sa pulong sa Ginoo. Mao nga nagkinahanglan pud ta og dugang mga tawo, nagkinahanglan ta og mga matahom nga mga tiil nga modala sa mensahe sa mayong balita ngadto sa uban. Unya sa bersikulo balik ta sa Episo kapitulo 6 arita sa bersikulo 16. Ang bersikulo 16 naghatag na po nato diri og laing sangkap alang sa espirituhanong gubat. Nag-ingon above all, taking the shield of faith by which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Nindot po ni kayo nga sangkap nga gihatag sa Ginoo. Unsa may Cebuano og shield, akong ug di ko sayop kining word nga taming. Mao na siya ang kanang Cebuano aning shield. Ug ang shield sa sundalo nagsimbolo may tungod sa pagtuo sa usa ka Kristohanon.
So atong makita unsa ba ka importante gyud ning shield para sa usa ka sundalo. Now, ang shield sa usa ka sundalo, aduna na siya ay duha ka feet ang iyang gilapdon, unya ang iyang gihabugon 4 feet. So igo-igo gyud nga makasalipod sa lawas sa usa ka sundalo. Og ang material nga gigamit ani kasagaran kahoy, unya giputos og guma. Unya ang usa ka sundalo sa diha nga iya nang gunitan, protected siya gikan sa mga kanang bangkaw, gikan sa mga udyong o mga fiery darts sa kaaway. Unya ang duha ka sides anang kining taming, pwede na siya malak. Ana siya lock dinha. Ana siya kanang gigamан gyud og kanang pamaagi nga og magtapad ang duha ka shield or og daghang mga sundalo maglinya sila, mura na sila og bungbong. Kanang malak na sila, murag walay gap, no? Walay gap sa pagkaay nga bisag unsa kadaghan sa bangkaw, bisag unsa kadaghan sa udyong nga moigo nila, dili gyud sila maunsa gumikan kay naay taming nga nagapanilipod kanila. Ug mausab kana ka importante ang atong pagtuo mga igsoon. Gani kanunay kita pahinumduman sa mga wali, sa pulong sa Ginoo, kanunay gyud na makita nato unsa ka importante ang pagtuo. O gani si Apostol Pablo nagsulti siya sa nagsuwat siya ngadto sa taga Roma kapitulo 1 bersikulo 17, nagsulti siya nga the just shall live by faith. Og gikan sa sinugdanan hangtod karon atong makita ang mga kadaugan nga nasinati sa mga katawhan sa diha nga sila mituo og misalig sa gahom ug sa mga saad sa Dios. Mao na nga ang atong pagtuo importante kayo sa diha nga dunay mga udyong sa mga pagduda, dunay mga udyong sa mga kabalaka, unsay makabuntog ana tanan. Ang makabuntog ana tanan mao ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Mao nga ang usa ka Kristohanon, ang usa ka tawo nga kanunay mosalig sa Ginoo, guaranteed gyud na siya nga kanunay masinati niya ang kadaugan. Namo ta sa bersikulo 17. Nag-ingon diri, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Now, atong unahon ning helmet of salvation. Ang usa ka sundalo usab, kanang duna na siya helmet. Now, ang helmet, nagsimbolo may tungod sa atong kaluwasan. Now, ang helmet, adto gyud na ibutang sa ulo. Okay? Now, sa ato usab, kinahanglan protektado ang atong ulo. Ang mga tanata, unsa madinas ulo. Dili ba ang nas ulo mao ang atong utok? Unsa may gamit sa utok? Ang atong utok mauna siya'y nagkontrolar sa tibuok natong pagkatao. Ug mao hinungdan nga kinahanglan protektahan ang atong huna-huna. Protektahan ang atong mind. Kay ang first battle line sa atong spiritual warfare mao ang huna-huna. Mao hinungdan nga si Apostol Pablo sa iyang pagsulat ngadto sa taga Roma, nagsulti gud siya nga ingon di sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2, do not be conformed any longer to the pattern of this world, but be you transformed by the renewing of your mind. Now, asa magsugod ang transformation sa kinabuhi sa usa ka tawo? Magsugod gid na diha sa iyang huna-huna. Kung na-renew ang iyang mind, din ang iyang aksyon mosunod ra. So may hinungdan nga kinahanglan ang atong mind kinahanglan gyud
nga protektahan. O unsa man ang usa sa mga pamaagi nga maprotektahan atong mind gikan sa mga maot nga mga suggestion sa kaaway. Na lain na pud nga sulat ni Apostol Pablo dito sa Colossians chapter 3 verse 16. Nag-encourage si Apostol Pablo nga papuy-on ang pulong sa Dios diha sa atong kasing-kasing sa madagayaon gayon. Ug nagsulti usab si David nga nag-ingon siya, akong gitipigan ang imong mga pulong aron nga dili ako makasala batok kanimo. Mao hinungdan nga kita nga mga Kristohanon, we need to take advantage of every opportunity nga sa diha nga ang pulong sa Dios igatudlo. Kung atong tan-awon sa Efeso kapitulo 4, versikulo 21, nagaingon diri, if indeed you have heard him and have been taught by him as the truth is in Jesus. Take note diha, no? Nagaingon, you have been and have been taught by him. Okay? Ginatudluan. Unsa gitudlo? Pulong sa Ginoo, kamatuoran. Hinungdan ngano nga daghan kay mga Christian mailad ni Satanas, gumikan kay kuwang gyud kayong pagsabot sa pulong sa Ginoo. Lain pangutana, nganong kulang sa pagsabot sa pulong sa Ginoo? Kay tapulan mo basa, tapulan mo attend o mga Bible study. O mo hinungdan nga importante kaayo nga protektahan ang atong mind, punon nato sa pulong sa Ginoo aron nga dili makapenetrate ang mga panghuna-huna nga i-inject ni Satanas para sa atoa. Unya lain diri sa verse 17, lain gisgotan diri ani nga maong bersikulo, naghisgot ni og sword of the Spirit. Na pangutana, unsa maning sword of the Spirit? Now, hinumdumi ha, ang sword, anay word nga sword, napod ang Spirit. Nga sa ato pa sa atong spiritual warfare, magmadaogon ta pinaagi gyud sa gahom sa balang espiritu. Unya ang galamiton sa balang espiritu aron sa paghatag kanatog kadaogan, maogyod ang iyang mga pulong. Kung tanaw nato sa Hebrews chapter 4 verse 12. I think kining mong bersikulo familiar na kaayo ni nato, no? Pero ato lang gyud gihapong basahon. Nag-ingon diri, for the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit and of joints and marrow, and it is a discerner of thoughts and intentions of the heart. Okay? So, unsa din ningon diri, ang pulong sa Ginoo gamhanan, aktibo, mahayit pa kay sa espada nga duhay sulab. Ako nag-mention sa akong mensahe niadtong Domingo nga ang pulong sa Ginoo although nga sa diha nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo sa kamatuoran, usay mo first ni siya sa atong heart. Okay? Masakitan ta. Pero binugunsa, bisag masakitan ta, pero magdana siya healing. Muna nakanindot din ha. Pero ang literal nga sword, mupatay na siya. Mudaot na siya sa lawas. Apan ang sword of the Spirit, which is the word of God, bisan og masakitan ta, makonbiktar ta sa atong mga sayop nga mga binuhatan. Apan ang resulta ni ana kaayuhan og kalipay. Minumdum ko sa kanang pagwali ni Isra dito sa mga Hudiyo, mga remnants nga nibalik dito sa Israel. Og ato makita nga sa pagwali sa pulong sa Ginoo nang hilak sila. Nakonbiktar sila. Pero human sa ilang paghilak, sa may naitabo. Ningon sa Nehemiah, hunong na mos paghilak.
undang na mughilak. It's time for rejoicing. Muna ang epekto sa pulong sa Ginoo. Na paano makahilak ta, makonvicted ta, pero ang mahitabo usab niya na human ta muhilak, pulihan ra pod og kalipay. Okay? So ang kining sword sa sundalo pa ni gigamit ni siya nga offensive weapon. Kato mga armor na to, nga gisgutan, defensive weapon to. Pero kini offensive weapon. Now, ang offensive weapon na to maoning pulong sa Ginoo. Maoni atong hinagiban nga makabuntog yun sa kaaway. Maingon ta kun si Satanas bakakon, mabuntog siya pinaagi sa kamatuoran. Kung si Satanas mangilad, mabuntog na siya pinaagi gapon sa pulong sa Ginoo. So atong makita nga in the warfare sa kinabuhi sa mga tao, diin ang tao gusto nato nga gikan sa gingharian ni Satanas ato silang mabalhin ngadto sa gingharian sa Dios. Gikan sa kamatayon gusto nato nga balhinon sila ngadto sa kinabuhi. Gikan sa pagkahinukman sa silot, mabalhin sila ngadto sa kagawasan. Unsay gamiton? Pulong sa Ginoo. Kung gusto ta nga madala nato ang mga tao ngadto sa Ginoo, ang hinagiban nga atong gamiton mao ang pulong sa Ginoo. Kay matud pa ni Apostol Pablo, faith comes by hearing and hearing the word of God. So sa mga tentasyon pod sa atong kinabuhi, gamudil gyud ang atong Ginoong Kristo. Nga sa panahon nga siya gitintal, balik gyud siya dito sa word of God. Nganong mo balik sa word of God? Gumikan kay ang word of God maoy standard sa atong pagtuo o maoy standard sa atong pagkinabuhi. Mao na nga usa ni ka-challenge alang nato, no? Nga kung ikaw naglibog, go to the word of God, no? Kung doon na kay mga pagduda sa imong gituuhan, balik yung sa word of God. Kung naglibog ka sa mga desisyon nga imong himuon, go back to the word of God yun. Kay kung mubalik ka sa pulong sa Ginoo, safe gyud ka dito. Kaysa maghimo lang kag mga desisyon, imo-imo ra, peligro kayo na. Basin og ma-deceive ka sa kaaway niya na. So, mo nang ato makita nga sa kumbat na to batok sa sala, we really need the word of God. Sa atong pagtabang sa ubang mga tao nga sila makadangat diha sa Ginoo, ang atong gikinahanglan word of God. Now, ato makita dire nga sa giingon ni Apostol Pablo, ang giingon ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 8 bersikulo 37, nag-ingon din nga, yet in all these things we are more than conqueror through Him who loved us. Now, kinsa man ang through Him din ha? Christ man na, no? In Christ. So atong makita nga diha ni Kristo, kining tanang mga gisgutan dihing mga sangkap naa na diha kang Kristo. Okay? So si Kristo mo ang kamatuoran. Matod si Kristo nagaingon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Umingon tag righteousness, He is our righteousness. Umingon tag peace, He is our peace. If umingon tag faith, diha lamang yun kang Kristo nato ibutang ang atong pagtuo. Og magbadaogon ta sa atong kinabuhi. Og dili lang kay kana He is our salvation, no? He is the word of God. No, nagpasabot ni nga sa diha nga mosalig ta ni Kristo atong masulob ang mga armor nga gisgutan diri ni Apostol Pablo. So, naapay giingon ni Apostol Pablo diri sa versikulo 18 ngadto sa 20, naghisgot siya mahitungod sa prayer, no? Balikan na to tong episo. Kay moraga kuros-kuros ko sa akong Bible dire. Na balik ta sa bersikulo 18, nag-ingon din
praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end with all perseverance and supplication for all the saints. So, unsa may maghatag po nato og kusog, mga igsoon, gikinahanglan gyud nato ang mga pag-ampo. Mao na nga mga exhortation ni Paul, pray without ceasing. Pray with all prayer and supplication. Unya kinsay atong ampuan, atong iampo bisan ang mga mag-inampo ay ta sa usag-usa. Keep on praying. And then sa katapusan din sa verse 21 to 24, ako sa ning basahon, nag-ingon dire, but you also may know my affairs and how I am doing. Tychicus, a beloved brother and faithful minister in the Lord, will make all things known to you, whom I have sent to you for this purpose, that you may know our affairs, and that he may comfort your hearts. Peace to the brethren, and love with faith from God the Father and the Lord Jesus Christ. Grace be with all those who love our Lord Jesus Christ in sincerity. Now, gipadala ni Apostol Pablo si kining iyang partner sa ministry ngan unsay purpose aron mag-comfort or magdasig kanila. Nagpasabot mga igsoon, nagkinahanglan po tag encouragement sa usag-usa. Dili mahimo nato dili ta mahimong magbadaogon sa atong spiritual warfare nga kita-kita ra. Wala jay gitawag og Rambo Christian. Kinahanglan gyud ni nga nagkinahanglan gyud ta sa uban aron tang madasig bisan pa sa paglig-on nato sa pagpadayon ining atong espirituhanon nga gubat. So mga igsoon, salamat nga nining kagabion atong napamalandungan kining maong mga kamatuoran, atong balikon ang atong enemy mao si Satanas, apan bisan patuod og gamhanan siya nga nakaaway, apan hibawta nga mas gamhanan ang Ginoo kay kaniya. No? Ug kun anaa kita kang Kristo, adunay assurance nga magbadaogon kita. Og kadtong tanan nga mga sangkap nga gihisgotan nato, inaot nga ato gyud tong ampingan, atong isulob adlaw-adlaw. Ato tong i-consider nga naato nato adlaw-adlaw. Ug nagkinahanglan po ta og kusog energy, ug ang energy nga atong gikinahanglan gikan gina sa atong kanunay nga pagpakig-uban sa Ginoo sa pag-ampo. Ug ang katapusan nga encouragement, nagkinahanglan tang magdinasigay sa usag-usa aron kitang tanan as a church, as a body of Christ, magmadaugon sa atong espirituhanong gubat aron ang himaya sa Ginoo madayag diha sa atong kinabuhi. Ato kita sa panahon sa pag-ampo. Amahan nga balaan o Dios nga langit no, nagapasalamat kami nga among natun-an karong kagabion ang imong mga pulong. Salamat Lord nga imong gipadayag kanamo nga aduna kami dakong gubat nga giatubang, o salamat Ginoo nga bisan tuod ang among kaaway gamhanan, apan ikaw nga niya kanamo mas gamhanan pa kay kaniya ug niya sa kalibutan. O salamat Ginoo nga ikaw nagasangkap sa tanang mga kahimanan aron nga kami dili mahimong victim kundi mahimo gid kaming victorious. O nga akong pag-ampo Ginoo nga kami ingon nga imong mga katawhan magbadaugon gayod sa tanang gubat nga among pag-atubangon, ingon nga imong mga katawhan. Tabangi kami Ginoo nga mahimo kaming sensitibo kanunay, mahimo kami nga dili gid magkumpiyansa matag adlaw, matag oras, matag minuto sa among kinabuhi, ug dili na mo hatagag higayon ang kaaway nga makabuntog o makasulod diha sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kundi tabangi kami nga mahimo kaming alert,
mahimo kaming mabanintayon o mahimo kaming magpailalom gyud sa gahom ug pagpanalipod sa among Ginoong Kristo. Salamat kay Ginoo nga makapadayon ko pag-ampo alang sa mga kaigsuonan nga adunay mga giatubang nga mga challenges sa ilang kinabuhi. Lord, part kini sa among spiritual warfare. Pusa nag-ampo kami nga mga sangkap nga imong gihatag ilang gamiton gyud aron nga magbadaugon sila sa ilang mga challenges sa ilang kinabuhi. Og nag-ampo sam kami Ginoo sa mga kaigsuonan namo nga nagdala sa imong pulong ngadto sa mga Bible studies. Ginoo, nag-ampo ko nga ikaw magapadayon sa paghatag ka namog kadasig sa paghimo niini. Ug bisan pa sa mga tawo nga naminaw sa imong pulong, akong pag-ampo Ginoo nga ilag yung saligan ang imong mga pulong tungod kay na-side kami nga kung makahibaw kami sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag ka namog kagawasan. Among giampo ang among mga pastor sa FCF o salamat nga ikaw magagiya kanila sa ilang adlaw-adlaw nga mga desisyon labi na sa ilang involvement sa ministry. Nag-ampo kami sa mga elders, ingon nga mga partners namo sa ministry, nag-ampo kami nga maghatag pug wisdom alang kanila. Bisan pa ang mga members sa simbahan sa Family Christian Fellowship o sa uban pong mga Kristohanon, nag-ampo kami Ginoo sa imo gyud nga pagtabang kanamo o bisan pa kanunay kaming magmadaugon sa among espirituhanong pakigbisog. Nag-ampo sa kami sa among gobyerno dinhi sa Bohol, nag-ampo kami sa imong pagtabang sa among governor, sa among mga mayors, mga elected officials o mga appointed officials. Nag-ampo kami Ginoo maghiusa ang tanan alang sa kaayuhan sa among mga kaigsuonan ug labaw sa tanan Ginoo nga among pag-ampo nga among mga opisyalis makaabot gyud sila sa punto Ginoo nga sila makailag gyud kang Kristo in a very personal way. Yan po namo ang among mga pangulo, ang pangulo sa among nasod, bisan pa ang mga magbabalaod o tanan nga mga opisyalis Ginoo, nag-ampo kami nga nining dakong hagit nga mong atubang sa crisis sa COVID, nag-ampo kami nga giyahan nimo sila Ginoo sa tanan nilang mga desisyon aron nga mosangpot gyud kining tanan sa imong kahimayaan. Dalaygon ka Lord nga among saligan ug tugyanan sa tanan kay mao kining among pag-ampo ug pagpasalamat in the name of Jesus our Lord and Savior. Amen and amen.